hala. Ay, naambakan ra kagamay ato. Tsunami pa to. Balod raman to. Look sa to. Murag na praise the Lord. Laon sa ni. May Robux oh. Yeah, I got Robux. Wala isa pag tsunami be. Ikaw ko sa niya. Ano sa niya? Ayay ka, 1. Kulat. Ay, salamat. Ay, Luna. Ito ba? Ay, wala. Tara, let's go. Ayaw, sabi. Ay, ah. Salamat, nakasulod po. Hala, sa tumurag angel man to siya. Char. Kadali rapod. Sorry. Hala, tura na jud siya. Ay, dako siya. Tara. Dagan. Unsa to siya? Umay mo lagi siya gingato. Unsaon to? Uy, hulat. Uy. Uy, basig maabtan kog tsunami diri. Hala, nara na. Hala, pasa ka patungo ko. Ay, hala, kadako. Napit. Dagan. Ay, sakol. Hala ka. Bro, gapil nga ba? Hello, sito. Ay, nibalik. Ay, wala. Ay, sito. Wala. Uy, ayaw sa palihog. Padung na ko. Ayay ka, baga kay ni Ron. Ala, kadako! Binuot ko kadako. Agay ka. Wala na, maynusan lagi tag 3. Yung sana. Ay, grabe si Uncle, kadako. Wala, gamay na lang akong kinabuhi. Nadara o sa baba, wala. 33 na lang akong kinabuhi. Ginoo ko. Tara, ayun yan na. Tara. Wala na, ibarko. Wala, unsaon na pagpalit. Kuha sa tagkwarta be. Wala na siya. Ayaw kul. Uy, dako ko siya gamay. Uy, pasakya ko pi. Pasakya ko ba? Uy, pasakya ko. Wala, nara na. Ay, salamat na makay. Wala na makan. Este, wak man tagi pasakay. Ala na anapod. Saka. Tara dagan. Tunala po yung nag-angel. Asa to? Yung sound na pagpalit ng angel. Dili mang good. Dilion kaya kana kaya. Dili. Talito na nimo kay naanay mo rag wand. Dili kaya nakadula ko na daw. Dili ginuko. Ay dara. Ako na daw. Matumba biya na daw. Yung tumba na. Tinantam sa kay dara. Ala nara. Ala dako. Ayaw ko. Palayuag na agpat. Ano, sayang nga to may pagnisulod to sa building. Okay, tagbang ka. Paano mamalit og ganda na yan? Ano dari araw? Sumbag ka. Tsunami created with 2 strengths. Sulod to. Sina adra. Ay, di sulod. Yun sina adiri. Door required at least 10 button activation. Dara na abrihan niya. Uy, hulat, masudlak ko. Kusod.
Tama na ako man bago. Ano ko bago na ako ni bago na. 1 point. Ano ko bago na. Bigyan na, dali, bigyan na. Lagot mo lagi ka, dali. Ano, bullshit mo siya. Dali. Oh, bigay ka. Okay, bullshit nga tsunami ni. Asa mapalit ang barko? Level 100 tsunami. Di man mapalit. Ay, dara. Wala na ano diyo, naisudlan na diyo. Ara o wand. 200 points ang wand. Give me that. Mau ni kini sini barko. Kini sini. 950 kan. 80 points ang ano. Kini sini. Home. Pila ning building daw no? 950 kining 200. Nya 102 pa lang ato ah. Kining barko lang sa ta. Sana jud koy barko. Oh my god. Let's go. Paspasikol. Sa tuo. Ay, nalagpot. Tara. Let's go. Kasi na adri oh. Hoy. Hoy, pwede masulod. Ito ganing galingan, kinakasulod lagi itong laki. 22 na lang lagi itong points. Nga naman na. Ayay ka. Ay, gamay. Tago sa kanila, tago. Okay, mo lang. Ang life niya ubong ka. Ano, dako dyan na dyan. Kala 10 points to siya. Mga 5 points. Di mabugto, bitaw ni Ron ni. Ang layo mo, pwedeng sa'yo na lang. Nadamay lagi ko. Kamu ko gawa sa yang ato eh. Lol. Sorry ko na. Ano ko ni sa bago puta mo. Dari ko no. Hala, gilabay lagi ko ninyo. Patian di batasan. Ako nakatiti sa kisame, pagkaisip kung paano sasabihin sa'yo na gustong gusto kita. Wala pangita itong tingog. Uy! So mag-shot na, i-shot na mga nasa ko. Ano na, tarpulin rin. So, pila, Nicolo. May pagkanito itong gipalit, 175. Tsunami niya. Playing ground with tsunami. Kanina, palitan dito. Ano po? Hala, nagsunod lagi ni Ay. Nagsunod. Saan daw ni? Wala na yun nag-tap. Isa na. Tags. Hala, nalagpot si ante. Te, dungan ko, te. Stikat na. Di ko ni daw. Ay. Hello, ate.
Hihihihi. Mga fans man ako na. Wala unsot. Wala na siya UFO. Ay pasakya ko. Pasakya ko kol. Hala gi pasakay kong angkol. Tara kol. Ala. Kol dali kol. Ano nakalupad ni. Ay bugo ko kol visit ka ko. Ano ginaog man nimo kol. Nako man. Let's go in the Minecraft. Ano sila? Kaya mga gagmay na kayo mga kinabuhi. Mga tao. Wapay kwarta, 32 pa lang ako pag nagtigong ko do. Kay kinay sakay. Can I go? Hey. Pagpasakya pag kunin nyo yung mga batia ba yung mga batasan eh. Pa, ang buang isa daw. Sige na yaw si mong kalagkol. Kana buang. Bintang. Matakabot di. Ala. Patay dako kay na. Ala nalagkot japon lagi. Oh yeah. Yan dong. Bajanya.